Hoy. Naunsa ka diha? Nga sige ka payong. Kasi problema ni mo din ha. Sige mo ka payong. Piniduti kay ba? Nasad ning babaeng bayot ay. Paano siya kay nisihan ako eh? Ano lagi sige ka payong diha sa mabag-o ka nga. Hoy. Ako nga nang sinultihan ni mo ha? Magsaya na ana ha? Sa nasugdan ko? Hindi, nakulot-kulot. Oh, see? We are Tarong cousin. ako. Cousin bitaw, cousin. Ano lagi kang mapahiyo mo na makayroon karang alawa ba? Ha? What makes you happy sa Nalipay English pa? lang. Okay, have a sitting down. Ako sa nalipay ka. Nalipay lang ko. Ako sa nalipay. Sino lago diha? Nga nang di ba dyan kaganahan mo, sikit na to. You know, we're part of the family. You're my cousin and I love you. Excuse me, di ko gusto matakda na imong kataas sa imong suwang. Si Bong diha. Okay. Ikaw ba? Oh, ako nga naman. Mag-unsa gani ko sa akong buhaton. Yes? Ayaw pagsusi-susi. Kaya di ko ganahan ng taong susitador ay paghilabot na ako. Wow, I'm just concerned, you know? Concern. Mapawa ba lang ka sa akong utubangan? Kaya di lang ko gusto ng taong susitador. Naanasag ka ana, ha? Sa tupawa ka makinahanglan ako. Wa! Wa, Jud? Di ko ganahan ng taong apil-apilon. Okay. May pamuato na lang ko sa butik. May pa! Para tabangan ako si Melba. May pa! Pahawa na diha. Sige na, sibat na! Bye. Bayot! Diyos ko. Kanilad sa akong ko. Ganong ingon man niya ito akong ko. Nagkuha ang kutsilyo si Mami sa kusina. Nisaka siya sa hagdan. Nisod siya sa akong kwarto. Huwag iyaw na yan sa ang kutsilyo na ko. Diyos ko. Leila? Iha? Leia? Ablihi ang pultahan. Leia? Unsa kay kahulugan sa akong damgo. Ablihi ang pultahan, Iha. Leia? Murag, nakadungog ko nga nasyakit ka. Ngano? Ha? Wait, kaso, Mami. Mahimo bang magsulti ta diri sa couch, iha? Dali.
Leia, iha, pahimuslan ko na napapakigsulti nimo, ha? Mahitungod sa unsa, mami. Iha, karon lang ko makaamgo. Karon lang ko makakita sa imong kabuutan. I'm sorry. Pasaylo ako sa akong pagpalabi-labi nimo kaniadto sa nangaking mga adlaw. Mami, hikalimtan na to natong mga panghitabuan. Magpinasaylo ay na ta. Pasaylo asab ko, mami, ha? Misukol ko nimo. Dugay raman sa kang gipasaylo, mami. Thank you, Iha. Gigapos ko nimo, mami. Asa ka man pangita, Josephine. Gusto kong mga ipasaylo nimo. Gusto kong matambalan ang kamingaw ko nimo. Dugay na kong nagpangita nimo. Gusto kong ikaw mismo ang akong gakson. Pero wa ka. Hain man ka. Pakita na yung taon ka na ako, Josie. Pakita na yung taon. Wa ka ba makagusto, Iha? Nga gigakos ko ikaw? Gusto kaayo ko, mami. Nalipay kaayo ko. Gibati ko nga. Gigakuskus sa akong inahan. Kanindot di ay no. Nga dunay inahan nga magmahal o magpangga nato. Nindot kaayo. Oh, bayas! Animal! Ah, Iha! Oh, ingon ka na lipay ka. May luha malagi sa imong mata. Ha? Luha ni sa kalipay, ma'am. Ang tinuod. Dugay na kaayo kung nangandoy nga magakus sa usa ka inahan. Uhaw kaayo ko sa mga gakus ug halong sa inahan. Og natambalan ang akong kahidlaw. Dihang gigakus ko nimo. Thank you, Miha. Gipatilaw ko nimo sa imong gakus. Nagdrama ba yung gaga? Ano? No, Iha. Wa kay angay pasalamatan. Ako gani ang angay magpasalamat nimo. Kay bisan pa man sa akong kapangis kani ato, imo kong gipasaylo. Thank you. Thank you so much, Iha. Thank you. Thank you. Thank you, Iha. My gosh. Good day. Sad. Siya naman sad. Ayo, anak. Kung nainindot na kalambuan sa akong gisobo ninyo, ha? Okay. Sige. Sige, hi. Excuse me, sir. Oras kasi mong pag-ibig sa tambay. Dili ko mudawat nga imo kong balibaran, okay? Iya, Leia. Ati man na imong best friend. Ay, murag nabusog naman ko. Murag, kamo na lang kay tiwas din hino. Masakaw na ako sa taas. Iya? Okay.
kalibutan ta. Kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan, na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini